Ania na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Usa ka pasahero sa barko nga nakitang nag-utaw-utaw sa kadagatan na rescue. Iro nga nakapaak og 3 ka tawo sa bukirang barangay sa Cebu City, padayong gipangita. Kampanya kontra dengue gihingusgan sa Mandawi ug Talisay City LGU. Ug bagong Bridge Park sa Lapu-Lapu City, formal nang gibuksan sa publiko. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Citywide fever monitoring gilusad sa Talisay City Health Office aron pagsuta kung unsa nga mga barangay ang adunay taas nga kaso sa hilanat. Subay niini moabot sa 113 ka mga kaso sa dengue ang natala sa Mandawi City Health Office. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? May gitahasan sa Talisay City Health Office ang mga barangay health workers sa pagsubay sa ilang mga dapit kineron sa pagsuta kung si kinsa ang mga gipanghilantan kayang hilanat usa sa mga sintomas sa sakit nga dengue. Sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7, natala ang 74 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay, gikan sa Enero hangtod na sa Pebrero ning tuiga. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer, nga taas kini tandi sa susamang period sa miaging tuig nga kapin sa 50 ka mga kaso. Apan pagpasabot sa opisyal, dili kini angayang ika-alarma, apan dili usab sila angayang mokumpiyansa. Nangandam na lang ta kay ingon man gud nga karon nga year will be the year of the La Nina. So we are anticipating there will be more rainy days and early nya madungog man gud nato sa news nga naay ubang mga parts sa country nga tagas na kay kaso sa dengue. So kita diri sa Talisay proactive na lang tandaan. Subay niini gi-activate ang mga barangay anti-dengue brigade o citywide anti-dengue caravan. Samtang gilusad usabang citywide fever monitoring, din ilang susihon ang gipanghilantan nga mga mulupyo sa kabaranggayan. Giawhag ang tanang mga gipanghilantan nga magpahiling gyud sa health center kay libre raman kini. Samtang padayon usabang mga missing operation sa mga kabalayan ug sa eskwelahan. Ihap na to ang asa ang mga barangay nga daghang kaso sa gipanghilantan. Dito na to gi-focus ang atong anti-dengue campaign. Gi-priority na nato sila. Makabantay ganita nga naay usa ka area nga nagpundok ang gihilantan. Kang gitawag nito clustering man. Nag-cluster gani, we conduct investigation dayon. That we have to be aggressive. Bahala musaka ang ato ang cases basta makita natog sayo. Kung dakay hilanat, pwede ka mo adto sa RHU, natay mga mobile clinic na pwede mo test sa imuhang CBC. Kay kung low ang CBC, pasabutan na naman kay dengue. So muna first atong gibuhat. Second atong gibuhat more on pagpugong isang misting sa mga areas na ipang-request sa mga barangay. Awhag ni Dr. Bautista sa Talisay nun nga manglimpyo sa palibot aron way kapangitlugan ang mga lamok. Samtang sa Mandawi City, nakatala og 113 ka mga kaso sa dengue sud ning tuiga gikan sa Enero hangtod sa Pebrero 15. Nakigalayan ang Committee on Health sa Konseho sa Mandawi City Health Office kabahin sa mga laka nga gihimo pagsumpo sa maong sakit. Miyawhag usab sila sa kooperasyon sa mga tawo aron kalikayan pa ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Mandawi City. Dengue Task Force nga atog yung gitalaga sa tanang mga barangays nga sila naglihok na sila everyday no kay atong gi-involved na sila kanunay kay biya na lalim ang dengue. Unya sila nag-close monitor. Actually ang katong misting kanunay na natong ginahimo. Kiniusabang gipanawagan sa mayor sa mga health officials ug sa mga tao taliwa sa daghang natalang kaso sa dengue. Sa miaging tuig 2024 misumada sa 520 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Mandawi. Papel po ang po. Same as una, balik ko naman na. Cleaning, sa atong household na ito, hado na ito, mga barangay kapils, pintas, sinunod sa ito mismo, kahit sa paglimpyo na ito. May sa mga natalang kaso sa dakbayan sa Mandawi ug sa dakbayan sa Talisay, wala ra hinoy natalang nakalas niini. May daghang salamat, Fem Marie Dumabok. 28 anyos nga lalaki gingong milayat gikan sa barko nga iyang giluwanan samtang naglawig kini sa kadagatan sa San Carlos City, Negros Occidental pasado alas 4 gahapon sa hapon. Mga sakop sa Philippine Coast Guard ang nakaluwas kaniya. Ang detalye sa report ni Fem Marie Dumabok.
Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga si Nino de Jesus Pancho, makita nga nag-utaw-utaw ang usa ka lalaki sa baloron nga kadagatan sa San Carlos City, Negros Occidental. Giila ni Ensign John Hofer Olis, Deputy for Operations sa Coast Guard Station Negros Occidental, nga usa ka alias Ray, 28 anyos, taga-Gihul nga Negros Occidental ang maong lalaki. Nakita usab sa video nga may usa ka pasahero nga misuway pagluwas kaniya apan napakyas tungod sa kabawron sa kadagatan. May na lang kay adunay laing pasahero usab nga sakop di ay sa Philippine Coast Guard. Nagilang si PO First Rene Cabanyera nga na-assign sa Antique. Dali siyang miambak. Mitabang usab ang mga crew sa barko. Nilanat ang pagluwas kang alias Ray sa dulan usa ka oras. Nakaambak na jud sa ma'am no. Nakitaan sa ma'am sa ni Jeffrey Tabolo, 28 years old, taga Sagay City. Sa diyang nakitaan siya ni Mr. Jeffrey, ma'am, nagpahibalo dayon siya sa ato ang mga crew sa barko. Dayon atong hitabo mahirap po kayo kay naisa kay nga Coast Guard. Naadyo nakita nga nilukso siya kay nagdaganay man nga paglukso niya nabalaan man dayon nga nain lukso mo tong gidaganay dinhi sa lubot sa barko. Paglantaw na mo layo na siya kay tungod sa kadukusog sa hangin niya ang current po sa tubig kusog dali ko siya na layo sa barko. Gani ko nga sus wala pa lagi nakakita di mapuslan tawhana. Gikan sa Toledo City Port, ang maong barko nga gisakyan sa mga pasahero lakip na niini ang niambak. Sa pakisusi sa Philippine Coast Guard, nasuta nga may problema sa gugma o gingong bag-uhay lang nga nawad-an og trabaho ang 28 anyos nga lalaki. Sa pag-abot sa pantalan sa San Carlos City, gitagbo sa mga sakop sa PCG o emergency team ang lalaki o daling gidala sa tambalanan. Ana-ana kini sa luwas nga kahimtang. Uban ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Tulo ka mga lalaki ang gipamaak sa usa ka iro nga naglatagaw kagabi sa sitio Lower Busay, Barangay Busay, Dakbayan sa Subo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Wa magdahom ang 18 anyos nga lalaki nga sa paggawas niya sa ilahang balay mabiktima ba siya sa iro nga hilom lang nga miduol kaniya dayon hangkab sa iyang batiis diin misampak yun ang mga ngipon sa iro. Naitabo kini, pasado alas 9 kagabi din wa siya makabantay nga nagpadong ang iro ni atong tungura nga wa siya masayod kinsa ang tag-iya niini. Paabot ko sa papa. Kuan man siya dire sir every night. Tapos kanang dirangit-ngit to siya nga part sir niya ni kada siya duol lang ang iro nako sir ba ni hamag. Wala siya nang ana. Wala siya na sir. Mikalit to siya paak. Ikali siya gikan sa ngit-ngit. Sunod nga giatake sa iro si Rilan Patalinghog nga nagpundo lang sa daplin sa dalan. Nabahak ang iyahang bukton, duha ka samad pinakan ang iyahang naangkon din ang usa, 12 stitches, tungod kay giwisi-wisi sa iro ang pagpaak niini. Yanggab gid sir. Makarikul ka sa managdagan ang iro padung nimo? Gidagan padung nako. Unya pagkahuman, pagabantay nako sa iro padung na nako akong isagang akong kamot mo ni napakan akong bukton. Daling midagan ang iro hinungdan nga wa na maabti og nahadlok usab ang mga tawo nga basin sila ang isunod sa pagpaak. Subling may patimaw ang iro pasado alas 3 kaganinang kadlawon nga miingkit usab sa kumagko sa tiil ni Johnny Gabato samtang natulog kini sa gawas sa kapilya. Mao na lang ang iyahang namataan nga nagungot na ang ngipon sa iro og iyang gikalit sa pagkuha hinungdan nga naukab ang iyang kuko. Nikalit lagpaak na mo. Wa may kalibutan nga nangatog kami. Kailangan palagi duka pa kay sa tiil. Giingkit giniya. Ang duha ka mga naunang biktima sa iro nadalas tambalanan og natupukan na og anti-rabies vaccine samtang ang ikatulong nga si Gabato wa pa mabakunahi. Mao na nga siya og tabang. Ako lang yung taong hangin ninyo nga ako wala sa kwarta pobre sa kitangkay ko nga sa magaron mahal kay injection ngaron kay rabies nga asal man ako pangita niya ako lang mangayog tabang niyo ba. Gawa sa mga tao, giingong nakapatay na ang iro og mga kuting o anak sa iring o kanding ang nangasamad usab. Nagtuwa mga tao nga nabuang uway kaon ang iro mo hinungdan sa paghurimentado niini. Tabang siya nagasto kay lisod biya piki kay mi dire. Oh, ako nang anaon niya. Di mo ipatawag sa barangay lang. Usan og dili siya mo hatag ana gyud na patawag na ko sa barangay. Samtang atol sa off-cam nga pakikistorya sa gingong tag-iya sa iro, gipadayag nini, amdam sila motabang sa mga nabiktima sa iro.
Tungod kay wa pa madakpi ang iro, dili pa madeterminar kung unsa ang hinungdan sa iyahang pag-wild nga delikado na sa safety sa mga tao. Hangtod karon, wa pagyapon madakpi ang iro nga nakapaak og 3 ka mga tao ug lain pang mga hayupan. Busa na balaka ang mga mulupyo dinhi nga kun dili maaksyonan dayon basin og makapamiktima pa kini og lain. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Patay ang 24 anyos nga babae human maligsi sa usa ka bus sa National Highway sa barangay Santa Cruz Viejo, Tanhay City, Negros Oriental. Naila ang biktima sa pangan nga Miraflor Iquinia nga taga Poblasyon Bindoy. Critical usab ang iyang 4 anyos nga anak nga lalaki samtang nakaangkon og bali sa lawas ang iyang bana. Sa video nga kuha ni Harold Vox, makita ang bata nga nagbuyod sa tunga sa karsada ug di halayo nagubo ang amahan ni ini daplin sa karsada. Sa unahan, makitaan ang biktima nga nakabsan sa kinabuhi. Sa investigasyon sa kapulisan, ang mga biktima sakay sa motorsiklo dihang kalit nga misarasay ug natumba. Ang babaeng biktima nalagpot sa karsada ug nataymingan ang pag-agi sa bus sa maong naligsan. Maayong pagkalagpot usab sa bata. Ang driver sa bus kasamtangang gitanggong sa Tanhay City Police Station samtang gi-impound usab ang iyang gimanehong bus. Matod sa driver, misuway pa siya pag-apply og brake ug wa niya tuyua ang gidangatan sa babaeng biktima. Nangayo siya og pasaylo sa mga biktima. Samtang gisuwayan pa sa GMA Regional TV sa pagkuha sa habig sa pamilya sa biktima. Gipablatter sa city government si kanhi Cebu City Mayor Michael Rama tungod sa kapakyas niini pag-uli sa government-issued vehicle. Gikonfirmar kini mismo ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga nahinabi sa mga tigbalita gahapong adlaw. Wala hinuon kini mo detalye sa unod sa blatter diin gitugyan na niya kini sa City Legal Office. Padayon nga awhag ni Garcia kang Rama nga iuli ang sakyanan sanglit iya kini sa kagamhanan. Una nang gipadad-an og demand letter sa City Hall si Rama apan wa kini musanong nga ibalik ang sakyanan. Samtang gipadayag ni Rama nga dili una siya muhatag sa iyang habig mahitungod ni ining maong issue. Samtang sa letter reply sa council ni Rama, giklaro ni ini nga walay record nga nagpakita nga na-implement na ang mando sa ombudsman. Busa nagpabilin paghihapon nga mayor si Rama ug adunay katungod nga mugabit sa government vehicle isip incumbent mayor. Magpreskon ko na ilang ipamuhat na makoy di lang sa kumakomment. Kaya inikabot ana Friday na. Haron matago na alas 10, di ba ugma Friday na? Comelec Lapu-Lapu City subling mipahinumdum sa mga national candidates ug sa mga local supporters ni ini sa pagtangtang sa mga campaign posters nga gipamutang sa dili designated area. Nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay sa mga dapit sa dakbayan nga nahawana na sa mga campaign posters atul sa paglusad sa Operation Baklas niadtong Pebrero 11, subli na usab nga gibitayan og mga campaign posters sa mga national candidates. Sama na lang ni ining pipila ka poste sa Center Island, sa ML Quezon National Highway sa Barangay Pusok nga may dagkong campaign poster sa usa ka senatorial candidate. Samtang namungingi na usab og balik sa mga campaign posters sa mga party list candidates ug senatorial candidates ang mga kahoy, wire ug poste sa Airport Road habig sa Barangay Pusok nga nahawanan naman unta kini sa mga campaign posters ni adtong Pebrero 11. Ang Comelec una nang mipahibaw nga may mga designated common poster areas sa nagkadiyang dapit sa dakbayan. Dili na lang unta nato pabuton nga moabuta diha sa atong aksyon sa komisyon nga ipang pa-disqualify sila. Kay balumi nga gusto mong magpapili. So para be responsible lang nga kandidato. Usa ka lalaki ang napalgan nga wa nay kinabuhi sa pipila ka mga mulupyo diha sa Daplin Sadan sa Barangay Liboron, Carcar City gahapon sa kadlaw. Giila ang biktima nga si Glance Alejado, 24 anyos, nga taga Barangay Poblasyon, Carcar City. Nadawat sa Carcar City Police ang tawag sa mga concerned citizen pasado alauna sa kadlawon kalabot sa napalgang patay.
Aduna kini sa madpinusilan sa iyang ulo ug tiyan. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan kung diha ba kini gipatay sa barangay Liburon ug unsay motibo ug si kinsa ang mga responsable sa krimen. Sa Mandaue City, nagkatapok sab karong adlaw ang mga supporters sa Vice Presidente. Gihimo sa Umapa Gym ang ilang kalihukan kundi in may oath-taking alang sa mayasakop sa grupong Inday para sa Bayan o IBSB. Usa kini ka NGO nga naumol aron pagsuporta sa programa sa Office of the Vice President. Mitambong sa kalihukan ang mga chapter leaders sa ilang organisasyon gikan sa lain-laing bahin sa Subo. Gidasig sa opisyal sa organisasyon bisan kung nahunong ang pipila ka mga programa sa OVP apan may gihan ay pakaron. Aminado ang mga organizers giimbitar unta nila sa kalihukan ang Vice Presidente apan kagabi mipahibaw kini nga dili makatambong tungod sa kabisi sa iyang schedule. Maraming programa ang gobyerno. Hindi kayo maiiwan. Maraming programa ang Office of the Vice President, Inday para sa Bayan Organization. This is a non-governmental organization, a non-profitable organization. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Pipila ka mga kawani sa nagkalain-laing LGU sa Metro Cebu nga gipaubos sa surprise drug test nagpositibo. Samtang dakbayan sa Mandaue gihingusgan ang drug-free workplace. Ani ang report. Samtang sa Mandaue City, gipaubos sa drug test ang mga personnel sa home care facility sa Dakbayan. Ang taga Mandaue Substance Abuse and Mental Health Services Office, kun SAMSO, ang nag-organize niini. 37 ka mga personnel sa home o Hope of Mandaue Enhanced Center ang gipaubos sa drug test. Kini ang pasilidad alang sa child caring ug pag-atiman sa mga kabataang in conflict with the law. Wa pa hinoy resulta ang naasoing drug test nga gihimo. Usa sa mga traffic enforcer sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon si Toda ang nagpositibo sa drug test. Mato ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga gipahigaran ang drug test niya atong katapusan sa Enero ning tuiga. 145 ka mga personnel ang gipaubos sa drug test sa Human Resource ug City Health Office. Ang nagpositibo unom pa lang kabuwan nga traffic enforcer. Ang maong resulta hinuon ipaubos pa sa confirmatory test. Apan samtang nagpaabot sa resulta niini, gitaktak na sa serbisyo ang 28 anyos nga traffic enforcer aron mapaubos kini sa drug rehab program sa city government nga libre lang. Amo lang sa putlo ng iyang pagserbisyo and then i-undergo siya og rehabilitation kung pananglitan interesado siya. Dugang ni Tumulak nga matag tuig gyud ipaubos sa drug test ang ilang mga kawani ug ang uban pang mga kawani sa Talisay City Hall. Pagsiguro nga way adik na narbaho sa kagamhanan. Sa Lapu-Lapu City, 7 sa 193 ka mga kawani sa Barangay Gunob ang nagpositibo sa surprise drug test niadtong Pebrero 25. Duha kanila, mga babaeng barangay health workers, usa ka lalaking na-assign sa front desk, samtang 4 ka mga lalaki nga nadestino sa solid waste. Mato ni Gunob Barangay Captain Carl Steven Wiggle, siya mismo ang mihangyo sa close-up nga mapaubos sa surprise drug test ang tanang mga kawani o opisyal sa barangay aron mahatagan og katinawan ang mga taho nga iyang nadawat. So I wanted to clear up the issue nga limpiong Gunob, and lo and behold, na positive. So being the punong barangay, I have to take action. Hayan taktakon sa trabaho ang mga nagpositibo, itandi sa ubang mga barangay nga suspensuhon lang. Samtang ang laing 30 ka mga kawani nga absent atol sa surprise drug test, gimanduan sa kapitan nga magpaubos sa surprise drug test sa pribadong drug testing laboratory. Sa Bigas Bahin, 3 ang nagpositibo sa surprise drug test sa Clean and Green nga gipahigayon sa close-up niadtong Pebrero 24. Ang mga nagpositibo pulos mga job order personnel. Paabot na lang ko sa formal communication para atong isubmit sa office ni Mayor. Ako si Nico Sereno. Ako si Famary Dumabok. Luan Mirondina. Balitang Bisdak. Mga empleyado sa Mandaue nga nasuspenso sud sa siyam ka buwan ang hinaot nga malibkas na kini kay apektado na kaayo ang ilang panginabuhian. Samtang City Hall dunay planong tabang alang kanila. Ang report ni Nico Sereno.
Ang 36 anyos nga security personnel nga taguon nato sa Pangang Buboy, usa sa 26 ka mga empleyado sa Mandaue City Hall nga nasuspenso og balig siyam ka buwan sa ombudsman. Parte siya sa mga staff nga na-deploy sa demolition sa usa ka bakanting luna nga gikwestiyon sa nagpailang tag-iya. Job order ang status niya sa trabaho. Kapin sa 2 ka semana na sukad siya na suspenso. Sa pagkakaron, na masahero na lang una siya. Napiktuhan gyud din taon kay namun mao lagi nang itabua lagi nga inana. Kita bitaw naguna-una putag para pakaon sa tong pamilya. Mao lang ka desisyon ko nga mga balhabal na lang. Mato ni Buboy, trabaho ra gyud unta ang gihimo nila didto na suspenso pa hinuon. Malain ko tayo kay ngano mahagsa pud atong kuan ba nga ginana nila nga wala man tayo sayop among gibuhat. Oo nga igo ra mi nituman sa mando sa taas ba. Oo nang sakitan lang pud ni. Wala nang pud mahimo, ilaha mang desisyon. Nginaot lang pud ta ko nga dali ra mahuman ang kaso namo ba. Ang mga apektadong empleyado mi-file na og motion for reconsideration nang hinaot nga dunggon ang ilang habig. Samtang matod ni Mayor Glenn Bersede, gitigom nila ang mga gisuspensong empleyado. Gikonsidera sa City Hall pagpangitag paagi matabangan sila. Mag-agad pahinuon sa budget apan kun mahimo i-hire una ang ilang asawa o miyembro sa pamilya. Kung tanaw na to, wala pa tayo budget po niya para wag katungapan na sumbis-uban. Kaya may gawat po sa tanga kinsa may masuspensyon po sila. Pero family member nila yor. Dili sila. Sa kontrobersyal nga luna, daan ang gibarugan sa syudad nga legal ang demolisyon ug ang yuta gipanag-iya sa dakbayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kapin sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sa gitu ang shabu nasakmit sa bypass operation sa Barangay Hunub, Dumaguete City. Mukabat kini sa 200 grams nga adunay street value nga 1,350,000 pesos gikan sa usa ka drug pusher. Matod sa kapulisan, dugay na nilang gipanid-an ang suspect. Mag-atubang og tukmang kaso ang dinakpan nga kasamtangang nagtingkagol karon sa custodial facility sa Dumaguete City Police Station. Gipusil patay ang usa ka tindero og manok sa may F. Ramos Street sa Dakbayan sa Subo. Nahitabo ang krimen kaganihang udto diin misibat ra usab dayon ang suspect human sa hitabo. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa hitabo ug gitan-aw nila ang tanang anggulo ug ang motibo sa krimen. Posibleng panagbingkil sa pamilya ang usa sa mga hinungdan sa krimen. Bridge Park sa Lapu-Lapu City pormal nang gibuksan gahapon sa hapon. Naimutang kini ilawom sa Serhing Veloso Osmeña Jr. Bridge o mas na ilang First Mactan Mandaue Bridge sa Barangay Paho. Si Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman ang guest of honor sa maong kalihukan ug nangu sa ribbon cutting ceremonies sa Phase 1 sa proyekto. 40 milyones pesos ang gahin sa Phase 1 diin may gihimong major structural enhancement sama sa pagbutang gate, viewing deck, retaining wall, accessible ramp, picnic area ug playground equipment. Gidungan usab sa maong kalihukan ang groundbreaking o capsule laying sa Phase 2 sa proyekto diin may Senior Citizen Center unya nga pabarugon. Gitinguha usab sa LGU nga palambuon ang langob haduon sa Bridge Park. Muna lang na ang sa Phase 2 which is katong sa imabaw na to sa ato ang cave. No? Ato dito ang a little forest siguro. Unom kahigayon na nga miduaw ang mobile clinic sa kabarangayan sa Dakbayan sa Talisay sukad Enero karong tuiga. Karong adlaw gibisita ni ini ang mga mulupyo sa Barangay Lawaan 1 diin ang mga doktor sa City Health Office mo'y miatiman sa mga mulupyo nga mga nagpakonsulta. Lakip sa libreng serbisyo nga gitanyag sa mobile clinic ang laboratory test sama sa X-ray, ECG, blood test ug daghan pa. May mga personal usab sa PhilHealth ang mi-enroll sa mga indigent residents nga wala pa marehistro sa PhilHealth. May mga pack meals usab nga gipanghatag alang sa unang 150 ka mga mulupyo nga mi-avail sa serbisyo sa mobile clinic. May mga tambal usab nga gitanyag ang City Health alang sa mga naresitahan. May libreng ibot sa ngipon usab nga gitanyag sa dental mission.
everyday mga ninigid ma'am, mga magkonsulta ta, mo adto ta sa barangay, ato sila mananaw para ang atong mga constituent dili na mahago pag ato sa health center. Mga senior, kay mas barato man ang gasto ang health services dadto na to sa barangay kaysa taga barangay patuo na to dito sa health center. Para magamit sa nga to ang mobile laboratory. Kay libre man siya magamit sa mga tao. Mga gikatahong tikasan nga timbangan sa Lapu-Lapu City Public Market gipang sakmit sa lokal nga kagamhanan. Gipangunayan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang pagsusi sa merkado publiko sa barangay poblasyon nunot sa ubay-ubay nga reklamo nga nadawat sa iyang buhatan sa di sakto nga timbang nga nasinati sa mga customer sa ilang mga gipamalit. Gisubay sa mayor ang meat and fish section sa merkado og nasuta nga siyam sa mga timbangan ang wa mihatag sa saktong timbang. Hinungdan nga gipang sakit kini. Kalipay na to, nga mulambo ilang panginawian. Dili lang ta manikas. Sakto ang bayad, sakto lang puta ang timbang. Gisaulog karong adlaw, February 27, ang GMA Network Day sa New York State sa Amerika. Gideklarar kini ni adtong nilabayng tuig nga gipasiugdahan sa labing unang Pilipino nga napili sa New York Assembly nga si Steven Raga. Karong tuiga 2025 gisaulog usab sa GMA Pinoy TV ang ika-20 nga anibersaryo niini ug padayong moalagad sa mga overseas Filipinos bisan sa asang suok sa kalibutan. Malipayong GMA Network Day sa atong mga kapuso sa New York ug happy 20th anniversary GMA Pinoy TV. Naghinapos na ang buwan sa Pebrero apan way nabantayang daotang panahon ang pag-asa. Apan bisan pa man niini anaa gihapon ang kahigayunan nga wanon ang pipila ka bahin sa nasod. Kasamtangang nahanaw pagbalik ang shear line. Apan nagpadayon nga nagpasulabi ang amihan ug easterlies. 14.6 degrees Celsius ang natala kaganiha sa Baguio City ug La Trinidad, Benguet. Sa Tanay Rizal, usab natala ang 18.3 degrees Celsius. 19 degrees Celsius usab sa Kasiguran, Aurora ug 19.3 degrees Celsius sa Abukay, Bataan. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga wanon ang Eastern Samar, Leyte Provinces, Bohol ug Cebu. Kusog usab nga pag-uwan ang masinati sa pipila ka bahin sa Southern Leyte. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network ng GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisda, kinatibuk ang puwersa alang sa mas na komisyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.